Ay mga katik-tik, karon magluto mig para panhapon. Naay tiil sa baboy. Naay manok, crispyhon, kay paborito ni sa mga bata. Salamat sa among sponsor nga tuwa sa Amerika. Yan naay mga lamat, kanang isagol sa nilatan, naay karlang, repolyo, kanang crispy, naana tanan mantika, naana pagkuan na lang trabaho pag slice. Wala karon mga katik-tik ini kaluto unta na lami unta na og di apa mo kay mga unta. Na untag panihapon. Sige lang na pagdag ko kay kuan kanang humanana ni dag bulok-bulok. Sige. Aja gadyo pagpadya. Ay, Ginoo na ay tagas. Mabuto, mapuntahan ni Tanaw ka ha? Sige, buto na ako. Uy, nalagi oh. Saan ka katiga nga, wak man. Sida na po na. Ito ka na, mabutin mo. Palitin na nagbago lang. Oh, Butin. ipalit ka ng ako taw-taw lulukaton. Naamay ang tanak silin abot mahadlok po taan nga silin kay basin yung lago ni sa atop yun kay unsa ning ako kasabot ani. Hindi na. Silod. Karon ilunod ding ahos. Ay kayat. Kayat. Unja sibuyas Bombay. Okay, sunod. Karne nga tiil. Unsa man yung tubig ni kuan suka. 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 Oh, yun oh. Nagkabaliskad nagkasuali man po ni. Nato, ora na paong na po. Mga katik-tik ni ay amo ko an ay among sugangan nga ambot nga nukaha ni siya mo kulokman ano makulok. Bata ko dito. Bata ko dito ba? Mahala ka.
Rico. Ba nila. Kuan gapon. Ay mga katiktik, ilunod na ako ng unsa ni? Repolyo. Og ang lamas. Ay. Wa na ni magbulwak-bulwak. Ha? Purot lang daw kabuting nga gipalit. Wala eh. Tawagan sa ako lang ng mga unta. Sige. Sige sa ako ba? Ang pwede na siya binlan ra eh. Iyo. Wala pala timplahe. Tama na sa gunggong. Nag-volleyball. Lain ni daan sukan. Okay. Ang gamit dito ni ay. Apa na eh? Ta? Balitik. Magic salat. Balo na kapalit ay? Asa bang kapalit? Pila mo ng magic sarap laga. Magic sarap o bitsin nga dako. Ay mga katiktik, mag-ukad na ko kay mga una ni mga bata. Tawagan sa siwa ko. Wadya. Nasuwa ko din, nasuwa ko. Suwa ko, Kate. Ngaon namin. Dalaw. La, pangauna mo dito, sulod mo dito disa. So, Isa-isa lang. Isa ba, ulit sa ba? dire. An. Gay, kutsara dito. Kep, dara man ka. Gara po ni mga bata. Agdawin na sa guy. Iling ko din. Ay, mga katiktik, mga unat na kanaluto na. Na, og diri pa mo. Kanang mga unang tanak talami kayo. Naman siwa ko. Wa pa sa basketball. Tingnan ko lang, tabi butang. Butang yun. Yan na, butang yun. Mama. Tingin na, yan, tingin. Ako lang, lalo ko. Ngayon mo. Di mura ni. Kay kan ilan anak pila raman og 5 raman siguro ka. Mga katiktik na suwa ko oh. Murag tulisan bakit ting imasa og naong. Isa-isa lang ganun sila. Ako lang nagpixel lang. Yung mo ang murag galit ako bantay sobra sa koan. Inom og tubig. Ano, sa na tumagtaon po di. Akong gusto sa Ngayon mga katiktik, lamig kayo ang sudan. ano ang gamit ang tugan. Akong gamit ang kamon ka. Gamit ang yapon. Ako ang lagtipsi. Kuang lang. Kulang lang tapos kami Pangayo sa litos konsihal ka. Na cons, mga med Pepsi cons. Hay ako. Utang dito ah. Utang dito ah. Ako magdingon.
Siguro siya ako kay na may dagang tao sa basketball kay nagrally man doon ang kuan mga kapitan. Ako nag-inom-inom sa akong tanduay, hawa sa kaipakita na ako. Ambit yung tanduay ba? Ako, akong kuan, malipay na lang kung makakita ko ano makainom-inom ko ay. Kay og wala ni na, wala. Ambil baso. Tipsi. May unod na to. Wala. Hi mga katiktik, marotong among vlog. Salamat sa inyong pagtanaw. Amping mo kanunay. Bye-bye.